Sa atong episode karon sa Weekend Review, sa pagpadayon sa kolaborasyon sa inisyatiba ubos sa RICE program, si Mayor Joseph Ranyola sa lungsod sa Hagna uban sa Department of Agriculture migpahigayon og tulo ka adlaw nga pagbansay nga gidisenyo aron paghatag og gahom sa atong mga lokal nga MSMEs pinaagi sa malungtaron nga mga pamaagi sa agrikultura ug mga estratehiya sa panginabuhian nga mahiuyon sa atong hiniusang panan-awon sa pagpalambo sa ekonomikanhong pagtubo ug kalig-on sulod sa sektor sa agrikultura. Ang mga representante sa 17 ka mga nanlaing asosasyon sa atong lokal nga MSMEs nakabenepisyo sa pagbansay ug pag-organisa sa Bohol Field Office sa Department of Agriculture ug sa Bohol Economic Development and Investment Promotion Office. Gitabangan sa Hagna Sustainable Micro Enterprise Development Unit kon JASMED sa kolaborasyon sa Municipal Agriculture Office sa lungsod sa Hagna. Ang pagbansay gipahigayon ni adtong Agosto 14 hangtod Agosto 16, 2024 sa Goyo Hall sa Old Municipal Building sa pagpalambo sa panginabuhian sa atong mga lokal nga mga MSMEs. Naghatag sa mga partisipante ug mga himan aron pagpalambo sa ilahang mga produkto ug paghimo niini nga makompetensya sa merkado. Pinaagi sa maayong mga inisyatiba ug pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola, kini nga programa nagdala og dakong benepisyo sa katawhan sa Hagna ug makatampo sa mas lapad nga mga tumong sa pagpalambo sa agrikultura ug seguridad sa pagkaon. Sa laing bahin, ang Municipal Social Welfare and Development Office ubos sa liderato ni Mayor Joseph Ranyola naghatag og birthday incentive sa mga senior citizen o PWDs nga nagsaulog sa ilahang adlaw na tawhan gikan sa Abril hangtod sa Hulyo 2024. Ang kalihukan nahuman sulod sa duha ka adlaw, Agosto 21 ug 22. Ang unang adlaw gipahigayon sa ilang kaugalingong barangay alang sa mga komunidad sa kabukirang bahin ug ang ikaduhang adlaw gipahigayon sa Hagna Cultural Center alang sa coastal nga mga lugar. Adunay kinatibuk-ang 1,932 ka mga senior citizen ang nagsaulog og birthday ug 245 ka mga person with disabilities ang nagsaulog sa ilang adlaw sab nga tawhan gikan Abril hangtod Hulyo 2024. Ang Municipal Treasurer's Office ug Municipal Social Welfare and Development Office malampusong nakahuman sa paghatag uban sa suporta sa mga opisyal sa barangay ug sa Hagna PNP. Sa laing bahin, ang Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration kon UWA, Regional Welfare Office 7, kauban ang Diocese of Talibon mipahigayon sa First Diocesan Migrant Congress hatod pagpangalagad niadtong Agosto 17, 2024 didto gipahigayon sa Hagna Cultural Center ning lungsod sa Hagna. Sa ilang pag-abot sa lungsod, mainiton kining giabi-abi sa mga kadagkuan ug mga siniligan sa lungsod sa Hagna. Lakip na ang mga kaparian sa parokya ni Senyor San Miguel. Diin tradisyong gipasinati sa mga bisita ang bahanding tradisyon sa lungsod sa Hagna nga patunob. Isuroy usab nila ang bag-ong munisipyo sa lungsod. Kining ang mga kalihukan naghatag og impormasyon ug serbisyo alang sa mga pamilya sa OFW ug ang mga programa nga gitanyag lakip na ang Education and Training Assistance Program, Social Benefits Program, Workers Welfare Assistance Program ug Reintegration Program. Lakip sa mga serbisyo sa OWA, membership renewal ug orientation sa OWA's programs and services. Aduna usab Entrepreneurship Development Loan Program kon EDLP orientation alang sa mga interesado nga magsugod og negosyo. Ang maong kalihukan hugot nga gisuportahan sa administrasyon ni Mayor Joseph Atsacoso Ranyola. Sa laing bahin, ang mga tinugyanan si Department of Environment and Natural Resources kon Sinro Tagbilaran mipahigayon og pagkortesiya sa buhatan ni Mayor Joseph Ranyola. Diin mainiton silang giabi-abi
ni Vice Mayor Chupisto Pagar Jr. Ang maong pagkortesiya sa mga taga-DNR nagtumong aron sa pagpahibalo nga ang DNR Senro Tagbilaran mopahigayon og libreng pagsiha-siha sa yuta kon subdivision survey alang sa mga lote nga dili pa titulado ug gipanag-iya pa sa kadaghanan. Kining maong mga lakang adunay dakong kalambigitan sa programa ni Mayor Joseph Pranyola ang pagpatitulo sa yuta sulod sa A&D kon alienable and disposable land dinhi sa lungsod sa Hagna. Dugang paniini ang buhatan sa Municipal Assessor's Office dinhi sa lungsod nagaawhag usab sa mga tag-iya sa yuta nga muadto sa ilahang buhatan ug adto magpalista ug magdala og mga dokumento sama sa tax declaration ug uban pang mga dokumento sa pagpanag-iya. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.